Akong itlog guys. So, anay nasag ko sa buwad. Nagluto na sa pagpulad. Buwad nga camping. Wa ang lami sabi, berang lami sabi pwesto dia kay mga unta. Asa sa itong duha? Kyle ug Rex. Si ate. Ha? Nilakaw? Yan na ay mga unta na gina. Charing. Ginasin. Ko ang kuan. Ari mga on ito guys. Ato na yan.